Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa pagningko ko wala sumanaw salam akan nakalilintad na ko kapipiya ginawa. Nabanyo din mambagyan na lang manalok sa mi pagaryami ya mabibi mamakinig sangkay ya mga ide-ide makapanggulalan sa maranaw song. Sagi kun mampu mga ide-ide nasib na ipililili lang o dinadi kukurmat sang kutuwa pagaryakan. Warwar ke Princess Diamond na gusto balayang ko tapar asi Dato Junaid. Ako kita pagariak na desa lakaw warwar kay Muntia bibili ka na Putri Rosalinda. Pagariak na isada sa lakawarwar kay Princess Naika. Sagi kun mambuapkan kiwa abdil kanu di makukurmat nagi busa tayo pagrinyo ko islaman deng iwa kalalaman singaran yan. Sa lakaw arwar kay perlas sa mga kadara, di mo na buluhan na dumalundong at tindos na intan sa gayawlan. Sa kati pagarikulayak na Princess Demon na pamakin ganyo na banyo din tatangkay sa studio salam.
Tuhan.